Gisusi pagkaroon ng kamatayon ng usa 15 anyos nga batanong babay dito sa lungsod sa Asturias. Ang iyang patayang lawas napalgan kagahapon sa kalibunan nga bahin nga naghubo na. Si Nico Serino sa report. Napalgan kagahapon ang patayang lawas ning usa ka babay. Hubo na kini og ingong nagsugod na pagdecompose. Nailhan ang biktima nga si Genevieve Entenado, 15 anyos, na missing siya pipila ka adlaw ang nakalabay ug katapusang nakitaan kadlawon niadtong petsa 24. Gingong gikan na mista niadto higayuna ang biktima. Mao ni among gitan-aw nga kuan no. Posible sad nga patay na daan nga gilabay. Posible sad gida didto gilugos. No, pero kana siya amo paning gisubay og unsay gihinungdan. Karong adlaw, giasikaso sa nagbangutan nga pamilya aron unta malubong gilayon kini. Apan giuswag una kini samtang gipaabot ang taga-crime laboratory nga mohiling sa patayng lawas. Samtang matud sa hepe sa lungsod, may duha ka mga tawo na sila nga temporaryo nga gihold sa police station. Kining duha giingong kuyog sa biktima dihang katapusan siyang nakitaan. Murag manliligaw o sutor kanang muyabay ba. Duha ni sila. No, nag-iring-iring pero ang usa alas 12 pa daw kuno ni action. Mo action pa lang unta siya mo kuan pero ang katong usa alas 2 maoy last nga kita. Minig karibal ni sila. Nico Sereno, Balitang Bisdak.